Formal na nga ibuksan sa publiko ang hospital pharmacy sa Cagayan de Oro City Hospital, Lumbia adlong Miyerkules, Hunyo 17 sa tinguha nga mapauswag pa ang paghatag sa mga batakang medisina o pharmaceutical nga serbisyo sa mga pasyente ilabi na sa kabukiran. Ang pag-abri niini nagpamatuod sa padayon nga pagpaningkamot sa ospital ug sa lokal na kagamhanan ubos sa pagpangulo ni Mayor Rolando Clarix Uy nga maghatag og sayon, di kalidad ug sakto nga healthcare services alang sa mga katawhan sa Cagayan de Oro. Ang paglusad sa hospital pharmacy gipanguluhan mismo ni Mayor Clarix Uy, kauban si City Hospital Lumbia Chief of Hospital Ferdinand Miranda and GRB Chief of Hospital Dr. Michael June Perez ug mga doctors, nurses ug mga personahe sa City Hospital Lumbia ug gisalmutan usab kini sa mga pipila ka residente sa Lumbia. Ang pharmacy maghatag og libre nga tambal sa mga pasyente basta adunay available nga stocks ug kinahanglan lamang ipakita ang mga reseta ug sundon ang gikinahanglang proseso. Matod ni Dr. Miranda, ang pag-abli sa pharmacy kabahin sa mga pagpaningkamot sa City Hospital Lumbia aron mapauswag ang serbisyo ug maandam ang ospital sa pag-level up gikan sa infirmary ngadto sa level 1 status. Ang maong pharmacy abli matag Lunes hangtod Biyernes gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii. Bukas usab gihapon kini sa holidays sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Akong ginaimbitar ang atong mga katawan na muani diri sa Cagayan de Oro City Hospital Lumbia para makakuha sa mga libreng serbisyo labi na sa tambal. Ang pag-abri sa pharmacy sa City Hospital Lumbia nagpamatuod lamang kini nga ang administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy padayon nga ginapaligon ang paghatag di kalidad ug accessible nga serbisyong panglawas para sa mga Cagayanon. Kauban sa kamera Ruel Felicitas ug June Cañete, kini si Devi Montalvo para sa City Hall News Update.